Gibana ba nang muabot sa 6,000 ka mga tao ang misalmot sa tinuig nga Daloy Festival o Festival of Hope sa Dumaguete City, Negros Oriental ni adtong September 5. Lakip sa mga misalmot ang mga tinunan sa Foundation University, Dumaguete Community ug mga turista. Matud ni Maria Corazon Bernardes, Liaison Officer for External Affairs and Events Manager sa Foundation University, nga sud na sa 60 ka tuig nila kining gibuhat matag sugod sa school year. Sa tanang tunghaan, lukop nasod sila ang nagpasiugda niini. Sa tinguha nga madasig ang mga tinunan ug mga magtutudlo nga makakita og paglaom sa ilang mga pangandoy. Giklaro hinuon ni Bernardes nga adunay 200 ka mga mananagat ang nag-atang aron nga kuhaon ang mga gipaanod nga lanterns. Sumausab ni Emmanuel Amar kanhi tinunan sa maong tunghaan ug usa ka vlogger nga iyang gikalipay ang pagkakita sa mga gisuwat nga pangandoy sa mga tinunan. Base sa iyang kasinatian panahon nga usa pa siya ka tinunan, iyang gisuwat ang iyang pangandoy ug gisindihan ang lantern ug dayon paanod niini sa dagat. Iyang giklaro nga ila kining gipalupad kaniadto, apan karon gipaanod na sa dagat. Ang purpose gid ani is ang mga bata makasulat sa ilang hopes and dreams for the entire academic year and i-float nila sa dagat nga wishing nga matuman gid ilang mga damgo, which is maupo na siya ang sa Japanese tradition gyud. Every time na naay Daloy, I would really set time no mo adto dito kay ganahan jud ko mo capture and some of my followers also would like to see kung dili man sila maka-attend, dili sila maka-anhi, makakita sila kung unsay mahitabo during sa Daloy.